pa ko kapilon si mong kabuang ba? Unsay kabuang? Tudluan te ka unsaon pagpapayat. Naglisod man gani kong taon sa akong chinilas, papayat na hinuon. Paglisod man jud ka kay parte naman gud imong tabaa. Ana man gani sila, the chubby is the new sexy. Ay pandamay. Unsay mo pa sexy? Magpagahi taglawas. Di ko ay, okay naman na akong lawas ay. Dali dali dali. Hindi lang ko. Hindi lang yung taon na pagbubuto. Ah, Nabukto di lang. akong chinilas. Na, sa mukha. Paminaw, paminaw ha, paminaw. Nabukto! Paminaw. Nabukto ba? Sa muka ni bataan ni oy. Pila ni pagtaon sa nilas oh. Hindi yung kabot yun no. Muna ay siga padako sa mong lawas. Buti ka, ikaw na lang mag-ako. Ching, paminaw sa ako ching. Ngani atong buhaton para healthy ka ba? Dili na ko. Kabuang ni bataan eh. Ikaw ra. Oh, wow! Hindi na! Purma! Purma ba? Hindi mo na lang niyo. Ay, Ilabay! ay, sa! Yan ka! Plastar ba? Plastar! Plastar! Wala na tagali. Nanito ka ra po ni bata. Kapayason do kayo ba? Plastar na ba? Sige, ako una na itong buhaton. Ano? Ano? Plastar! Tapos, Hasta lagi! Sundugan ako sa buhaton ako. Binahan na raw! tanawa ko, ngani. Ay, kalas ka! Masakit. Pag tinarong ba? Kay kapoy ng situdlo si mo ha? Hindi, ayaw ko tudlo eh. Dili ko ay. Dili pwede. Kay umagira na wala ko'y laing kauban riya. Wala ko'y kas. Wow, wow, wow. Atay ganing bataan, hindi ko maminaw oh. Dili ayaw ko sa papayat. Ay sayang pag uman ang tatag exercise mong palit ang taog Jollibee. Ate ka gani. Ay, balik ka nito ba? Makapag-anak ko, pag-anak ko. Aw, sus na ano na day. Ayaw ka bala ka. Pag uman ang exercise, palitan na ka Jollibee. Pila man ka Jollibee gusto mo? Mga isa lang. Sus, gamay isa ra man ay kabuok di ay. Gusto ko dako kaayo ka nang mag-anak ka mag-alsa. Ah. Tay mahurot ang botong sahod sa YouTube ani. Lain pa yato ba? Ngano ka nima itong praktisan asan sa mamayat ko? Ganiting, muni atong gamiton kung tahay ni mga awat sa tuwa. Muni atong ipuspos sa ilaha. Mugod na ginakaon ako sa una. Dog food! Tinuwi na good! Tinuwi ba? Tinuwi! Ganina pa ka ba? Tugluan lang. Astilan. Labi na. Wala, nag-straw si Boyet. Bad ka ka person! Kalma, kalma lang it. Kalma. Tanawa mo kilawod. Nagkakikok mo! Diyos ko, talaga ka! Mga way lagi ka! Basta ka! Dalipi ah! Lagi akong bahala lagi sa Jollibee. Limo pa sa kay buto lang ka sa kuha. Okay! Sama na. Ching, paminaw. Naikawatan o. Nyaw sa man ako na. Pagkitaon, te kaon saon paggamit ani para muhawa ang kawatan. Wala, excited lang ko. Kitain ako, be. What's in love? Taysa! Naputol akong sinilas. Itaon sa be! Itaon sa! Dulong mo na kay tuwa. Oh! Sige na. Tanaw ko. What's in love? Di ba kami mulitok siya, eh? Tago pa kang kawatan na ka. Ibuna dyan ako ni si Maniron. Hala, isugan niyo, oy! Ay, dali, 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 dali. Ikaw, kawatan na ka, karon ka, karon ka. Di ako malait! Bus, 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 balik daw, balik, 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 bus. Ay, kalimti na lang tong atong kabus. Okay, balik, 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 balik.